kag gimo na. Tiyo pod. Wala man sa tuyo ama. Ang tuyuan niya. Ulat-ulaton na dali mo bulakaw kag balay kay para makahigayon pud mo na yung trabaho. Wala gila di man oray mo na yung trabaho gi. Gisayunan mo? Wala ganito yung ano ka nadala sa gibati Ay, ba? kuya, sa paong tanong karon, gibati. Na, magpadalas gibati. Ikaw pod. Dala lagi ko. Kaya mo na panagutan god. Panagutan mo, pagani kay ka mag-eskwela, pagani kay trabaho kaya nimo panagutan ka ako mo buhat inana mga bata pa kay mo. Wa mo yung mga huna-huna ikaw. Ikaw kung bahala ka, giun sa nimo pag-una-una. Ay lang ko yaw-yaw man na man ni malo sa unta ni. Una man kay mukatol man ko ka, ulat-ulatan man ninyo guwakos balay. Ay wala sa tra makapakit ma. Ano nga, nigara mo ha? Ano ang ko ni palaglag ko ni ma para mukuha. Kadali isi-isir kay ingog laglag. Mga ni din lang kasi yaw-yaw. Dawatan na lang gud ma. Wata ka ako pud mo ginanag. Di sayo na uroy mo. Amo no, ka ako pud mo kuha pa na. Wala lagi na mo tuyo ama. Nadala na lagi sa gibati. Magkapila naman kagingnan ma. Nadala sa gibati inaana nga trabaho. Unya unsaon man na ninyo ron pagbuhi na. Panagato na lang ko na kay kaya man na ko sa buyon. Kaya buhi unsa na itugway lang. Urat karabaw itugway dira sa dapil pasabsabog sagbot. Unsa may makuha na nimo si yaw-yaw di ama? Ano naman eh? Gidali-dali ra gid ninyo ng panahon nga inana ba? Dili pa man tanay inaana karon. Dili pa nantan ninyo panahon nga mag Hay, nalang yun ninyo. Ano ko ning bata diri ma? Langan mag Ikaw po, pagtarong sa imong kinabuhi, di pa kakabalong galing guro tingali mong laba. Di pa kakabalong magluto. Tanawa na oo. Kanina oh, baliktad, di pa kabalong mo sanina mo na imong. O di pa. Imong karon amahan ana imong gisabak. ma. Ay na si yaw-yaw Tanga ba? ni mong bayhana ka oy. Please lang ma. Ay na si yaw-yaw ba ma? Mo na karon ka mong kusog mo sukol sa ginikanan ang inyong ginikanan inyo rang lipat-lipaton ka na inyong mga trabaho. Wala man ko kagilipat ma. Ay nagaging nagati ka nga. Gidala sa gibati. Nya, makakaya mo buhayan na ug magkinaunsa mo dol gyapon mo ginahan ko supak man jud unta ko ran yung gitrabaho. Supak kay ko ran yung gipanghimo pero wa ko'y mahimo kay naana na. Musugot ko. Musugot ko kamo. Pero Grace, pasensya pasaylo ako. Ay nagdadas balay. Asa man may mapuyo Wa ma? ko'y labot. Ma. Unsa tong nabalitaan ako diya mga pre nga katulong silingan nato diya buntis. Ay, unya ang nakabuntis daw sukarap. Suka. Ha? Ay no, hindi po ko sure og na ano nadungog naman ako. Ano ang nakitaan? Wala na may mga sukarap ron. Kuan raman ron. Wala na. Pero nang kaingon kay sukarap. Di kay mo may ato ko sa tindahan ganyan. Namalit ko balig 5 lang nga mantika. Ang naido tulo ka babae nagistorya. Ang giistoryahan nila nabuntis daw si naminaw rapot ko kay Kisa nabuntis pre. si Grace daw. Si Grace ba kan sili? Si Grace di ay. Oh, si Grace ba? Anak ni kuan lagi anak ni. Nabuntis? Kanang silingan nato diha ba? Ay di naman ta matingala gud anak kay kuan pupig kay nang bayana gud. Kuan kay ba kanang una-unahon kay kuan. Oo, bitaw po. Hapit best Jimmy anak sa una. Ihapit. Oo. Hapit ka na. Battle pre kila. Pre kayo silingan ra. Hapit sa Jimmy anak. Hapit man kay guro mo anak. Kana? Oh. Ah, wala eh. Wala eh. Layo ra Wala tayo tayo. matingala anak kay nga kuan na Pero perting bati apre. Okay ra untang nabuntis. Ang kani kinsa ni? o kana mo na akong gingon. Ano mo guro na ako tanawa. Dagkuan na tingog uy. Masa man ni mo papuyon ma? Kundi mi mo ba ipunon sa imo ma? Mao na ron. Tuga-tuga mo gihimog di maayo, tuga-tuga mo kana yung mga kuandra balong pangita lang mo yan. Ma. Naminaw sa ko ba magbuhat pa man mig balay ma? Papuya sa mi. Di na ta. Balag magipon mo basta dili ko ka kita aning dili ingon atong naong niyo. Maya ni mo ba. Ay sigma mamama dira kay di ko ganahan nimo ba. Ti kag naong mo mura kag dili ingon ato ba. Tanaw ra gud na di ka kabalo mag apay sa nina gibaliktad. Unsa man ni Grace? Ako man na napulitan. Gabi po ka makainaway ma. Ora mo ka kuan ma. Ay sig dagang reklamo diya kay ako inahan nimo. Mo supak-supak ko jud ka nakasala. Pangiwan na lang gud. Nakasala na gani ka na ako. Gabian niyo pang. Wala ka lang sa mi mo papuyon man lang papuyon. Pangina mo kapayan ninyo, pre, dito magmagnutan pag himo mo balay-balay. Nya makako di kag tanong sa mong puyo mi nang magnutan. Nakaako mo binuang, nakaako mo na yung trabaho nga. Wa mo nagkuan. Wala ka ni tuyuwa nga ni ma. Wa tuyuwa ba? Wa to yun Ay, mag. ma. Ay sig mama diha, mura kag. Gabian mo. Sige na ba ma? Ay sige kuan ako Grace kay. Ang iyo ra guys sama no karon ra man pod na ma. Papuyo lang sa ko ni ma. Ay sig mama na ako di, ay sig mama na ako. Mo ni live ka nimo Grace. Bisan pag pila ka sa akong vitamin C na manambok. Gunaw gunaw. Grabe po. Salig makitambok kay ka manginaway na lang po. Ay lagi sige mama kay di ta ka madawat. Nakabangyo lang pod ma. Ay mo sige, wala ko.
maluwi ka sa mga Paglay mo, paglay mo, pangita mo ginyong balay ang kapuyan. Ayaw, sige ko na ko, pangita. Ano? Mana, naglibog nag-asa pa po yun ng kuan. Pati ignaw niyang bana pre. Mapikita na lang ana no? Nainag bisag pa. Bisag pa ba tanawa. Mo na resulta sa mga tanawa basta babae lagi. Pasaka drag kuan tanawa nang nakakuan niyo. Murag kuan ba 20 years na nga Luya alimupon sa nga. Luya sa kuan na yung asawa mo. Luoy kayo. Murag alimupon ba nga 20 years na nabasa sa ulan. Ah, Pre. Di mang silbi na mo una ra ko ninyo. Ay, bakit? Ayaw. ay, Una ra ko dito bakit? Patay man di basta mga Muna ra ko pre. Uy, ay dili ba? Muna ra ko. Ay, isa pa. Oh, na, kay. Please, ay sige, please na ko kay inyo ang binuhatan ko. Pangita mo, Bata na lang ninyo. kaluwi, mabata na lang Kami, makumaluy mo kung bata, pero kanay mo bala, wa yung kuwa ko'y pakiana. Wala di ka maluwi siya mabasa sa kuha maba. Pangita mo kapuyan ninyo, kay di ko pa ako papuyon tamo nga ng balay na ko. Di ko sala na ninyo. Inyo nga ng, pangitaan ninyo ng, panan yung panan. Ay, sige nga ng Grace, kaya naglagot ako yung mga Grace ba? Tukat-tukat kag sulod, ay nga problema, di ka mo kabalo mo sulban. Ay, nawag na. Ayaw ko nyo pala. Sundan na to. Aminaw tabag sa Hihimo kag sala sa kuha. Sa bata lang may mabahi. Ay, di ko uban ba kay? Di ko kana matanaw na yung naong ni mo. Please, ay sige kuan ba? Sige na, pag ma. Sige na kag please niya. Gihimo na ninyo nga butang mo nang Sige na, maba ma. Sige na, good ma. hawa de Grace. Hawa de. Hawa ba mo? Pangina mo kapuyan niyo pag arkila mo panginabuhi mo. Sige na, maba.